ha? Hindi, lagi ko kasi ako tro. Aray! Hallelujah! Mura nagsawag. Ikit. Guys, today kita mo na ring na basketball ko na bis undoy. Mag-basketball mi guys, so tanawa ninyo guys og magka-shot ba mi. Saman, magduwa ka na ha? Or mahadlok kag Hatsuyera ta. ha? Or mahadlok kag malupigan ka na ha? Hani man. Hatsuyera. Sige. Pag makog shirt di katong jersey nimo. Mokwag nyo. Ah. Adto sa mo kalakaw guys ha kay magduwa pa mig basketball. Ay laman ni Ron. A few moments later. Hi guys! So magduwa na mi. Di nakakuha kog sanina ni Jana. No kala number 12. 12. Ang akin eh. Katiri ni. Ang gihuaman. Nga na rehang purma guys. O may sapato sa smuggle run. Okay. Ano tiri-tiri? Basta ba saan sa itong duwa? Ikaw magkuag duwa. Kay ikaw magunahin na. Hatsuyay. Ano sama na? Kana... Chat-chat? Chat ra. Chat-chat? Agi mong ka nagahaw ko to unsi-unsi ta. Og basyat? Di, unsi-unsi ta ko to, pero agi mo ron siya to, dapat makashot ra kag tulo. Katulo ra ka siya. Taga unsi ang aptong points, mo 3 points ha. Siya! Kaminus! Uy, kaminus ka! Patas good to! Hatsuyin da. Pila score? Dapat maka-3 ka, hatsuy ka. Hatsuy ko. Ako'y tigpunit, tigbalik na mo, tigitsa ka. Ge. Kaya 5 ka itsa. Pwede. Basketball ta. Ah, bala! Hold. Play. Ano ka pala mo eh? Ano? Ano ka ba? Ano ba? Okay, shot! Shot. Play. Itlugon. Ato na dapat ito. Teka, ilugan mo na. Ang kakaslan. Hindi ka na pag- Ano ka siya doon? What? Isa ka. Hoy, kumukuha ba? Time out. Ano yun ba? Ito, sa pabay. Ha, Sedoy. Tama ba? Lasot, di mo drive na. Mag-look pa ko. Ay, di mo drive na ho. Drive ba? Drive ko. Drive man ka muna, lasot mo ka. Drive, gani ka. Ayaw muna, out ka. Nasaan? Practical. Nasa may drive ko. Ano? Hold. 1-0 ha. Play. What? Saan yung pagkakas nga doon? Itlugon. Wala na siya. Pagay. Kitapalan ko guys. Uy, batasan. Uy, score ko ka. Play na. Out ka ha. Grabe. Di wala man tapos siya atin. Kasi ito mo siya isa. Wala. Wala ka. Kung ano? May buhok na. Mula. Na! Tinakuday! Bungan! Di ba ko kailags? Bulagan si ko! Ano gihapon? Ano galit na ilog? Yes! Daya, imbungan. Kasi agad, nato ko. Hold. Play. Kapal.
tay. Todo. Imong gisapig ikabayaan ko nimo. Halina! Ito pa! Ito! Kapag ilan yan? Turi! Tol. Ingala na mag-basketball! Saan? Shot na. Eh, free throw! Ah, akong bola eh. Ano ka? Oh, gusto! Pre, ito. Ang kapag ka na sa'yo! Mali foul! Ah, wala sa mukha mo daga. Ah! Oh no! 1-0-3. Ito, gapon! Imo. Ana! O di manggo kuan. Nung kuha siya sa bunson. Oh no! Limbungan lagi mong ring! Limbungan kitang ring! Kawawa. Dos. Na, shot. Di ka na. Ano dali-dali ah. Namuntol naman! Ay, man. Kawit na yung bundol ka sa. Kawit ka sa paduol rin. Magagag ko na. Wah! Tres. Buwan! Paunsi ko ito magawin mo tres ra. Nagada! Doy! Doy! Yata ang uno. Oh no! Pagula ka. Shot. Oh! Naawa! Nagaho! Size. Ako pa sa gunso na, shot. Ano ko? Hindi din ako! Ilang run? Naa! Ay. Sa. Pila lamay kuwang ni mo. One shot. Maghapon ko ka. Padol. Grabe. Uno. Uno ra. Magka-shot ka kas ada daog na ka. Okay. Aga, shot. Masyat ba na? Masyat ang uno. Daog na po. Wah! Nine pa. Baby. Last shot. Oh my. Padol. Kumaudoy. Hindi ko mo. Ikaw hindi ko mo. Ikaw mo ka-shot! Ka-shot! Wala na, daw na. Congrats! Ano ba? Ito pa ko ka isa. Uno. Di sama. Sama na, Padol. Ay! Ay! Sama. Ah! Bitaw guys, exercise. Ragod guys, balag di ka maumos ha. Tumay ko sa ka-chance trial ba to? Jeez, balik mo. Bird ring mong good ko. Ha? Bird ring. Tumay ko chance. Wapat. Trial to. Kasi trial. Ang untol ba? Uto sa. Ang untol ha. Ang untol na to. Uto sa. Yun eh. Okay, mo sa toro ba? Balik na ka. Bird ring mga. Bird ring, shot na mo balik. Puno kung shot eh. Wala pas mo kung sigaw ah. Balik ko no. Awa. Ay! Ano ka mag-shot? Gusto rin magka-shot ka. Uy, badoon man. Paladjo! Yapon. Oh. Paladjo! Ang nagdulan ni mo, ni bungan. Ana? Tata ha? Hindi, lagi ko ka shot. Patro. Aray! Hallelujah! Mura nagsawag. Ikit. Para sa kita. Pops! Nakalapok guys, nakalapok guys. Kay, kuhanin mo ni Abot. Di na ako guys. Basta sabi.
tigil bahon. Aron makapractice ko sa Dol gamay. Dol gamay. Ito. Ano isa? Good. Ina. Ina. Ato nito, dapat kanina ito isa. Apit. Ala, apit mo na! Ano yung tasa dito? Ala, apit mo na! Timing nga. Ano ba yung turkey ba? Kulang, ang gaya mong kuhan, focus sa pagitsa. Apit na yun! Ano dali-dali ah? O, diday. Dagnan na, kontra, ilugan na. Ilugan na. Ato yung ito, ilobo gamay dito. Ano sa tingnan na? Ilobo gamay. I-rainbow ba? I-rainbow shot. I-rainbow shot. Rainbow, nga to. Purma dito, hapak. Dito. Todo dito. Tanaw ko dali, sa atin pa kunin mo, doy. Tanaw ko dali do, ah. Taas na globe eh. Itaas, taas na. Taas na. Palaguan to. Oh, tama na. Oh, iday. Wala yung chat. Uy, balik na. Hatsoy ka. Ako din kami. Tambos ka po, ibe. Tambos ka po, eh. Bulbuang. Ano po? Ano ko? Ano ko doy? Oh, ano ba? Tubig. Nagkubid. Tubig na. Ito yung gano'n to sapa. Tubig na. Paitan na yung basketball, ay. Puta. Mong kontra, media. Mong kontra. Ah. boss. Oh, hindi na. Hi everybody! Nahuman na gatunig duwa. Nag-ilis na kung sanina kay garabing basa. So, first time dun na sa year 2021. Gipaningat kong taon pati kang buong naglanay. Karabing singat ta. Buhag-buhag na lagi ka. Ang kairam ng dodua. So, buhag buhag ni kairam ng dodua. So, guys, salamat sa pagtanaw sa vlog today. See you tomorrow sa Jokoron og babay ninyo kay mato pamigsimbahan ro nga pon. Sa napamibuhatan dito. So, mababay na lang ko ni Junaan. God bless, amping perme, and